Atayas buang eh. Tugatugag order nya dili day kwaon. Wa gani diyot, di unta patakag order. Pag gustog adto cart nya abot ng parcel manago di ay. Trixie mausay. Perting usaya jud nimo ma'am. Husay kay kang mga scam. Timan-an tikaw. Ug mo order kag usob luwaan Kuya, kung kunin mong pack. Kuya, sorry kaayo. Kuya, kaya today? Ay, sorry ma'am. Asa ko ron ma'am? Pag sure jud diya iya, di ba ikaw ang ga-deliver sa akong parcel? Ay ataya. Kaya kong damgura ni tanan ma'am. Dere mong parcel ma'am. Mura naman ni gikumot og 7 kayawa iya. Okay ra ya. Napa man dagay ni unod. Napa na ma'am uy. Basin wala ka kabalo. Basta lagang pupoy, walay kapoy. Ay ma'am, pwede di ka picturean ma'am? Sige ya. Ay ma'am, pwede ni mo ipasaka gamay mong parcel? Ya, mana ya? Manghugas para ba kong plato ya? Ay ma'am, mana ma'am. Salamat kayo ma'am. Sige ya, salamat po. Ay ma'am. Order pagdaga na. Sure ya. Sige, bato-bato pics. Ug mudaog ka. Ako tong isa nag-high. Sige, up to 3. Bato, bato, pics. Huy, naani mo nakasalalay ang tanan ha? Ay sig binugo. Bato, bato, pics. Bato, bato, pics. Storyan na yung sagot tabi. Kung di ka kadaog, di ikaw nakatira kus kabulan ha. Bato, bato, pics. Bato, bato, pics. Ilang awit pa ba ang aawitin? Unti-hiling ko. Ilang t-shirt pa ba ang susuotin? Unti-hiling ko.